Jan. Uyab na ta. Abi di mo, lipay kay ko. Nga nagkauyab ka. Basta ha, isaad lang yun ako Jan. Nga dili ka magbinuang nako. Promise na ako ni mo, day. Ikaw rin ako mahalon. Ugwa nilain pa. Ay, sa akong amigo, ha? Nakauyab naman. Lipay bitaw kay ko, bay. Gigisugot akong inday. Nya, asam tayo na ron. Ha? Ano man? Behe ko daw. Ay, nakauyab na ba ka? Oh, kanara day. Sige ta na. Order, o sa'y gusto ni mo. Dali aras panahon sa? Wala ibaw nga. Usan na rin kabuan. Sukat na rin kauyab. Maog yun. Dali ra kaayo. Oh, imong cellphone, oh. Nanawag. Kadiyot sa ha. Ako sa nito bagon. Uy. Anong nagpalayo kung to siya? Kisa din nanawag ni mo. Nga nagpalayo man ka. Akong igagaw. Unya, anong nagpalayo man ka? Ay, nangita ako kusog-kusog gisignan. Ay, dali na oy. Manuray na ta. Hello, day. Araw ka na ko sa inyo ron, ha? Kay wag ko'y duty. Ayaw lang. Ha? Di ka masugot nga wala ko sa inyo? Ayaw lang. Kay manglaag niya sa akong igagaw. Ha? Naon sa day ka, day? Ha? Kay naon sa maday ko? Nagapantay ko ni mo ron. Di ka ganahan nga madugos inyo. Dapat panahon nga, di ka mo tubag kung tawagan ka. Ngano day ka? Gusto ka o klarong tubag? Gusto ko may bago sa inungdan. Kay, murag ka, nabugnaw na ko. Diligid mo na. Nabugnaw na gid ko nimo. Kung si buot may pasabot. Wala ko'y gugma nimo dyan. O gusto ko nga magbuwag na ta. Di, mahimo ba? Ayaw ko binuangi? Huwag ko magbinuang nimo dyan. Gusto na ko makigbuwag nimo. Nga naman, nagkasapa ko ni mo. Huwag kay sana ako. Unya, nga nang imam kong buwagan. Nagbalik na mi sa akong ex. Sa, Katong doon ay nanawag na ako nga, gipatuoti ka nga ako igagaw. Dili to tinuod. Ang ako tong uyab sa una. day, Katong gusto ka nga mo ato sa amo, pero nibalibad ko nimo kay ang akong uyab, ang akong kuyog ato. Magra ako. inuo ko. Sorry kaayo dyan. Nahay. Binuang na tong akong pagsugot nimo. Huwag ko'y gugma nimo. Kalimtin ako. Kasakit na yung gibuhat ako, day. Sakit kayo ni. Tagay pa, bay. Gusto ko maglumos. Kaligo na lang ba eh. Kung gusto ka mo lumos. Unsa? Diyo ka ba eh. Abi ba na ako? Okay na kasi mong uyab. Abi na tinudan na iyang gugman ako, bay. Dili, day. Binuang na day ang pagsukot ako. Limti ng bihan na ba eh. Pangitang rin yung babae. Nga, tinuugid nga may gugman. Inom ta, inom ta. Gusto ko malimot sa kong uyab. Sige. Lala. Kumusta naman ka ba eh? Okay na ko, bay. Kan na ba? Limti dong uyab ni mong wayayo. Salamat sa iyong pag-unong na ko, bay, ha? Di tayo ka mahimo pasagdan ba eh. Kay, amigo ko kita. Salamat, bay. Nari ko'y pailayla ni mo. Ha? Kinsa man na? Pag-ung ancient. Dali. Pailayla ka. Lin, ilayla ni mo sa kong amigo, si John. Hi, John. Hello? Friends mo ha? Buto naman na si John, Lin. Oh, maayo hinuon. Ganahan ba akong lalaki nga buutan? Taga-diin day ka, Lin. Taga Cebu. Oh, pariya day ta. Taga-Cebu masago. Oh, mo ba? Nindot di ay kay na ako'y paisano. Uy, mura mo kasi nabot yung mga duha da. Kay parehas mong lugar. Ganun abot taga din sa Manila, Lin. Mga barkada na ako sa una, uy. Sige, magupanggalgal nga mo anhim og Manila. Moto na daan na lang ko. Ang tuod nga, nasold ko yung trabaho, ah. Oh, mao di ay. Unya, imo lagi biyaan mo uyab dito sa Cebu. Ha? Wa pa ko'y uyab, uy. Pag sure, ay. Gagwapa ni mo, unya. Huwag kay uyab. Oh, may daghang nanguyab na ako. Saon man, di mo ko ganahan nila. Oh, himilian tingali ka. Di man. Dili pa lang ko ganahan mag-uyab-uyab. Gusto na ko, friends lang.
Di naman ako makatug. Sige naman ko una ni Lynn. Sure day, oy. Basig nahigugma na kang Lin, ha? Parang anak kita eh. Ako special feeling para niya. Aw, kung mga una. Ayaw paglangay-langay. Pakuyot ba na yun? Ganiha pag ko nakabantay ni mo dyan, da. Mura ka og naiisulti na ako. Nabit ako'y gusto isulti ni mo, Lynn. Daan pagid ko nga may tuyo ka na ako. Ayaw na ng kwarta, ha? Kaya pagid ko'y kwarta din, eh. Dili kwarta eh. Lain. Unsa man, sulti na. Kuan, Lynn, kining. Sulti na ba? Kaya nagpaabot ko. Dungan tagkaon niya. May pinabot sa imo isulti, uy. O sige, doon nga tagkaon niya. Ay, puputaw ni niya. Kasi hindi mo katawa ni Uba eh. Nabura mo kang batanon. Naglisod mo kang pagmayab ni Lin. Buti ta ba eh. Di man ako kaya. Mauwa man ko. Kunya, saan mo na ni mo ron? Imo lang ng iluom ang imong gibati niya. Ako lang na naitago ng feelings ko niya ba eh. Mahadlok mo ko. Kasi mawain nun siya na ako. Si Lynn man ang may kapag lalaki. Kinsam ka ng lalaki ha? Ay, si Jake mo to bay. Bagong agent din eh. Nga naman. Ako mo sila nakitaan nga. Nagsigig katawa. Malipayon ka sila. Oh, maayo ka naman na bis Jake eh. Tanang nga agent, yan na ng close. Mao ba? Bay, ko lagi makakita ni Lynn doon. Wa siya mo report? Ni-report eh. Uni ayon din siya. Nagkuyog mo doon si Jake. Unsa? Naulisan ko. Gisikitan mo ko na bawaan nga. Nagwayog si Jake o si Lynn. Pero, dili ko maging bagtugan niya sa batuod kong gibati niya. Dili cute. Hi, John. Hello, Lynn. Kumusta? Okay ra. Ready na ka, ugma? Sa unsa man? Sa atong outing ba? Ay, udi ay. Hapit malimot ta. Uni ikaw, ready na ka? Ready na kaayo? Ready na mo, kaya magiging na ta. Oh, ready na, Darin. Bisa mo tugaw pa si Lynn sa gisulbo. Din, dali. Di, gulitan di kami. Kala si kong gibati. Pero matawag na sa kaya dito. Gigulitan ni Jake si Lynn. Uy, John, naunsa na ikaw. Wa man. Wa. Ganihari ko nakabantay ni mo. Wa kitingog-tingog. Kuan, may giuna-una na ko, Lynn. Mao ba? Nigo na lagi si Jake sa imong kamot kanina. Uyab na mo? Ha? Dili, uy. Amigo rami. Wati mali siya ang paggunit niya sa akong kamot. Nga naman, nagsalos ka? Ha? Tugaan ba? Unsa man, nagsalos ka ni Jake? Ha? Why? Wa. Nga nagtang magsilos man ko. Sure ka nga wa kasakiti sa mo nakita ganiha? Wa lagi. Wa. Promise. Wa ko sakitis ko nakita ka kanina. Wa. Hangtod karon na. Wa gid ako masulti ni Lynn ang batuod kong gibati kadto niya. Kaya ako ko kauwaw. Kani mo Lynn, kurmati ka man karon. Mahal kayo tika. Udi ko gusto mawa ka na ako. Dinin lang kutob. Salamat sa pagtagan niya akong tampo. More power sa RMN.